Karong adlaw gipahigayon ang final testing and sealing sa mga automated counting machines sa Davao City. Atong sayron kung kumusta kini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, dunay pipila ka mga concern ang election watchdog nga ACECOM PPCRV Davao ato sa final testing and sealing. Hinuon gitubag kini sa COMELEC Region 11. Atong sayron. Usa ang Davao City National High School sa 266 voting centers sa Davao City nga nagpahigayon og final testing and sealing sa mga automated counting machine o ACM. Ana sa 21 ka magtutudlo ang mag-serve sa eleksyon isip miyembro sa Electoral Board. We will be catering 2 barangays, 10A and barangay 11B, of which ang ating 10A naa sila ay 5 ka clustered precincts. And then ang barangay 11B has 2 clustered precincts. Giseparate na lang yun nato ang ato ang pag-post sa ato ang kanang list of voters, no? Kay para di sila mag-flock, of which naa sila naglain-lain ang ilang entrance, lain-lain po ilang gate para dili po sila mag-abot. Sayo gisugdan ang demonstrasyon sa pag-abli ug pagkabit sa ACM nga gisaksihan sa election watchdog Archdiocesan Citizen Engagement Parish Pastoral for Responsible Voting o ACECOM PPCRV ug sa media. Ang final testing and sealing mo ni siya ginapahigayon aron masiguro nga nagagana ang mga ACM ug dili mo palya sa adlaw mismo sa eleksyon. Dayon gisundan sa mock voting. Usa kita sa mga biboto. Aktual nga pangalan sa mga kandidato ang anaa sa balota. Human sa pagboto, ipakaon o i-feed ang balota sa makina. Segundo lang, nagprint na kini og resibo. Gawa sa resibo, pwede i-check sa screen. Kung maubagyod ang pangalan sa imong gibutaran ang gibasa sa makina. Intentionally, akong nag-vote og 13 ka senators to check kung i-read ba sa ACM. And well, anyway, overvote man po. So, wala niya gi-read, no? So, kung mag-overvote mo, sobra sa dapat lang nga inyong iboto ang mag-reflect overvote. So, meaning, masayang ang inyong boto. Pero kung nag-undervote o ubos sa ihap, ang gitagana, pwede ra. Pananglitan, 12 ka senador ang dapat butaran. Apad kung sa tanaw sa butante, dili kaabot sa 12 ang deserving sa iyahang boto, valid gihapon kini. Pwede rasab mag-abstain o walay butaran. Pananglitan, wala kay butohan sa mayor, vice mayor, congressman o gobernador, valid gihapon kini. Apan, si ACECOM PPCRV spokesperson Attorney Eileen Lizada dunay pipila ka concern atol sa mock voting. In another ballot, I overvoted. 13 ho ang binoto ko. According to their DESOTEC dito, dapat hindi binabasa. Pero yung aking overvote, binasa. Gisuwayan balik ni Attorney Lizada ang mag-overvote. Gibasa kini sa makina. We want to test the machines here. At least tinetest natin yung overvoting. Kasi natataka ako, di ba? Merong A hanggang letter V. Meron kasi yung last na candidate na V. Napasok siya dito. Pero sinong nawala? Parang ganyan ba? Ang akin is who chooses na ang 12 ko ay ito despite nag-overvote ako? Is it by 1, 2, 3 based on or random lang bang nag-choose siya? Square ang nilagay niya outside sa circle. Bale, hindi na-touch yung circle ba? Walang shade na nalagay doon sa circle. But the square is outside the circle. Which means, hindi talaga yan siya i-count ng makina. Kasi walang shading na nangyari doon sa circle. Dapat, you properly shade yung mga circles ng mga kandidato na gusto ninyo. So that it will be counted by the machine. Walang problema pag lumagpas. Basta wag lang lumagpas na maglagpas siya into another circle na naman. Kasi yung lagpas na another circle, pag makuha niya yun, i-count yun. Gawa sa maong mga concern, naasab sila'y natala nga mga ACM nga dili mo operate sama sa Lapu-Lapu Elementary School Cluster Precinct number 585. Tungod nawala matud pa ang pipila ka parts sama sa smart card o PIN code. Sa Quezon Elementary School Cluster Precinct 920, ang configure precinct sa port 2 wala nagmatch sa internal data. Gawa sa mga concern sa mga makina, doon na say mga tent nga naay pangalan sa kandidato sulod sa polling center. Sama niini sa Rafael Castillo sa Barangay Castillo sa District 2. Hinuon, gitabunan na ang pangalan. Gipananggal na sab ang mga campaign posters nga gipangsabit sa voting centers.
Kagahapon, nahatod ang 1,173 ACM sa mga polling centers sa tulo ka distrito sa syudad, gikan sa Davao City Police Office nga mao'y nagsilbing storage facility sa mga election paraphernalia. Sara, kinahanglan sab no nga walay nakasaksak sa mga USB ports sa HCM o kinahanglan nga masaksakan lamang kini panahon nga matransmit na ang election returns. Mauusab na ang dapat bantayan sa mga poll watchers. Sumala sa COMELEC nga dili konektado sa internet ang mga ACM panahon or atol sa pagboto. Konektado kini sa internet paghuman sa boto o panahon sa pagtransmit sa resulta. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.